pagkakaroon guys na ako sa barangay hall, duty na ako karon. Unsa man ni nga ha? Unsay ibenta ni? Daghan lagi taga-disa ni sila. Tagalang langsung. Ha? Oh. A few moments later. Ngunta guys. Dinner may nikaon guys kay gahwat ni og kanang customer. Naami gisito nga oras nga karong oras sa among imit sa mga bang niya mi karon sa nanay isang in. Yeah. Ito naman guys, nipalit naman ko pagkaon di sa karinderya. Kay bisod na og magutman ta guys. Tud anami og humbang nangka. Gahapon ra si unta siya guys, pero kay mahanjo man lagi sugot kadugayan. Wa na siya mohanyo guys kay nakita siya bay kunong giabangan. Lisod kuno sudlonon. Manang nokman yang ani na lang siya sa highway no kuan. No abang. Chong na ibo ka chong kinsa nang kuan chong Christmas tree. Ba lagi.
Sa akong pagpauli guys, padung nako dito sa nanay isang in. May nindot nga view dire sa wa nga bahin sa tulay. Ano nga ang gipick upan guys. Mo ni Panangatan Bridge. Tinaw ang langit guys, way kay dagom makita nimo. O samtang naglakaw ko guys, ang amiga po nanimbaya nako. Gikan sa Barangay Hall guys, wala ko mohapit sa among balay, dito na ko sa nanay isang in. Dahil ano na may customer, ako tong adtuon guys, o iabot na ba kay ganinang udto timpaniod ko, among gipaabot ko adjud mo abot. Nga na po alas 5 waton, sige lang adtuon na lang ko mo. After human sa duty, dito na dito ani guys, babagay guys kay ganahan na dito magbaklay-baklay. Daghan na ang sakyanan ani guys kay hapon na. O busy kay kalsada. Daghang kaayong sakyanan aning sa merkado guys kay ting pauli naman. Ting pauli nas mga trabahante. Hinuon na ni mga time guys, wa pa eskwela kay kanang bakasyon pa man. Christmas vacation pas mga estudyante. Pero pagka nga nagsingabot ang New Year guys, puno ang amo ang karsada sa mga sakyanan. Daghan nagpabuhat ron og mga building guys para paabangan ko nun yung among building Kanina sinil merkado guys.